Okay, so mao ni nataod na nato ang switch. So katanaw ta mo sa ilaw. So mao ni siya from kaning nga wire connect diri. Ang kaning wire connect sa diri. So kani padong ni siya sa atong plug. Nya kaning usa ka wire ato na ni siyang i-connect diri sa ato ang linya. Kani siyang panitan. So, anak na siya. Pwede rin ikuan, depende ninyo. Unya, anak rin, depende ninyo kung saan or napamaylain nga idea para mahukuan. Then, ayaw kalimot, butang og electrical tape. Kay mauman ni importante. Kay once may kapan na nimo siya niya naka-plug, so makuryentihan ta, mayayay. So atong tapean. Ayan siya. So mao ni tapean na to atong sinumpayan. Then ato ng tabunan. Mana? Siya. So kuwang na lang ang plug sa atong itaod unya.